Tura. Wow, 3-6. Dayo sa kalibo, dayo. Dayo sa kalibo. Patay. 4-6. Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Oo, meron na naman tayong panibagong video sa ating 3-on-3 basketball. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Alam niyo ba kung sino ang maglalaro? Alam na alam nyo at kilalang kilala nyo pa ang Mindanao 3-on-3 Hunter. Wala na. Finish na. Sila po ang maglalaro ngayon sa bago kong video. At mga idol, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please mga idol, bilang tulong na lang po, sana hindi kayo magdadalawang isip na i-subscribe ito at pakihit na lang din po sa notification bell para makasubaybay kayo at para ma-notify kayo sa susunod kong mga bagong videos. Mga idol, stay tuned po dahil maglalaro po kami ng Mindanao 3-on-3 Hunter. Kuya KDTV versus Mindanao 3-on-3 Hunter. Oh my God! Wow! So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, 1. Oops, wait lang idol ha. Huwag mong kalimutan mag-subscribe ha. Tara. Absan ya buti ka? Agay. 3-on-3 Hunter versus Tunga. Foul not counted. Tura. Please score. Please score boss. Let's go. 2-1. Tunga. Sentro. Pareha uno ang score deh, pareha uno. Wanto.
Boy Midyas, wala. 3-1. 3-1 score, 3-1. Siguro ko na. Dos na ko ako. Ayaw dagan. 4-1, lamang ang tunga. So, ilan ba ni pre? Awan ay riban ron. Tama na. Uy. Paul. Tupor. Dayo pa dayo. Ay. 2-5. 5-2. Paul. Sixto. Score 2-6. Wow, 3-6. Dayo. Dayo sa kalibo dayo. Dayo sa kalibo. Patay. 4-6. Boy, dayo pa dayo. Score 4-6.
Foul. Laban lang ba? Four, 7. Four, 8. Score 4-8. Ilaw tayo, ya po sa pindi na. Yate, mag-stay lang mo day. Sa pindi na. Oh, kana. Dah patay. 4-9. Anaya mo dahil sunod. Dami na mag-stay ani ron. Score 4-9. Lamang ang tunga. 4-9. Patay na, di pa na oy. Patay mo ka. Katin na katin. Usan mo grahal ko pindi. 5-9. Kana yung bilog na patay li. Ay namatay. Bye. Kana matay. Score 5-9. Lamok na gini ron. Foul. Wala ito panay ha. Midjar bila to ha. Oy, ito kanay midjar ya. Kuat bos. Tae. 0-5. Sila, tina. 0-5. Tirahan mo yun. Lupit ka. Yo, mi wala no. 0-6. Ay ko kung ano nyo. Dagan. Dagan. Ay, bilas ni Kuyo. 1-6. Ayoy. Bila normal. Patay ito sumpay ito. Ito gumay. Gastag mo. Ayun daw. Score 1-6. 11-6 lamang ang tunga. Foul, not counted. Foul. Score. 11-6. Seven, 11. Wadem. Wow, nice pass.
Grabe, malasan siya. Wala dyan. Pinakatirahan. Score 7-11. Last ball. Last ball. Last ball, ah. Ah, lain bagi mapildi na kay. Matay di ko mo, di na ko mo tro ani mapildi pa. Yawa na magi ang mga pulis ni ro. Utso 12. Straight na straight. No, panlihok ngayon na. Yaba, lihok na tong aron. Yahanas tong atanan doon. Balik. Man lagi si Piat no. Ana. Sini. Nice kawan. Nice D. Utso 12 score. Ay wana oy. 9-2. Uy. Kami ta maglaban ng skalinan ta no. Kanto team ron. 0-2. 0-2. Kami ta maglaban ta no, laos mas ladri. Score Gis 12. Lamang ang sentro. Onse 12. Paria last ball. Paria last ball. What a play. Sintro ni. Mau na ni mo lihok. Score ha, pareha 12. Pareha last ball. Wait po. Surun tu. Rin. Surun rin. Usap. Foul. Laban nila. Ini kelaban sa hunter ba? Tunga no, jangan tunga. Balik. Game ball. Winner. Shout out. Kuya Kidi TV. Kuya Kidi TV. Yan sa kanya lang yung video. Para makatulong sa kanya. Shout out sa mga viewers niya. Ito pala. Ito lang daw. Patay na. Ito pangalan sa mga Kuya Kidi TV. pa-subscribe ko kay Kuya Kidi TV. Suportahan niyo. Salamat. Shout out yung Alex Manggubat. Okay, dito ni mo. Ano? Uy, asa pa to? Dos. Shout out kay Kuya Kidi TV. Yan, shout out sa mga viewers niya. Support niyo po. Shout out ko sa taga Torel. Dali na rin sa Catalon ng Grande Skyline. Sa Torel Provincial. Okay. Salamat. Dula.
Ulo ka. Di ka tagakalinan, uwa kay Lani. Kani. Sila tayo maglaban sa 3-on-3 hunter niya kay nag-ulan man. So, pas lang sa. Siyempre ako.